Once again, me and Cherubel. And today guys, we are going to buy Beauty. Sabon sa naong para mugwapa. Na daghan na. Ang gihurot. Hurot to na hagpalit kaya ang ipaninda. Para pagwapa ra. O kaya arong daghang mugwapa. Di ana guys, aho na si Jang gipalit. 200 ka buok. Ha? 200 ka buok. Kana nang gihurot og palit. Now, Beauty International. Isang dekada ng kagandahan. Tiaw ba na? Isang dekada ang kagandahan kuno guys. Na ilang mga product di ba? All-in-one solution to all skin imperfect. Proven safe, effective and hypoallergy neck FDA approved. Mo ni nakalami aning sabuna guys kay hypoallergy neck. Sa mga hypoallergy neck doy. Kanang wala dili siya mo kuan sa allergy. Dili siya mo kuan sa di siya maka-allergy ganon. Unsa food and drugs approved. Malagi proven safe, effective. Proven safe pa jud, effective pa jud. Makagwapa na kana. Kaya siya na gwapa. Muna. Hindi palit. Hi guys. Magwapa na kahakuan ni ron guys. Napuno jud in tao na hapit na mapuno. Pila naman to doy? Kapanggita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pila na ka-layer? Kuan na upat. 128 pa. 128. 128 pa siya. Hala, jadi pa jud ni mao kay di pa ni maong kartona kay naa pa gadjay kuan. Katong mga dilata og buwad. Dako nga karton di ay ning sudlan ani. Aw, kinahanglang mag-practice jig negosyo kay way laing makasulbad. Way laing makasulbad sa Beauty pang pagwapa mo diha. Pila pa na doy? 160 pa ma'am. 160. 32 times 5. Napay 40. Napay 40. Ibaw-baw naman tong 40 dana. Ibabaw lang. Diya ipang look ako ray arrange ari kilid iluk-luk. May malipat ka daan na ha. Pila naman ni si Zakalier? 5. 5 na ka-layer ma'am. Ikaunom na. Ika-layer pa. Ay! 28. 28. Yes, ma'am. 28 na siya. Gamay din. Ganang okay lang ko rin din na. Mohonong manggod ma'am. Mohonong badya ag unison. Peter, ikar garing
Start text ni Roger sa Unison. Agpolard. Agaan raman noon. Dajungi day. Ayaw na lang nukdoa dajungi sa. Hunong dato keto sa oy ko ay tipo ani welain ikarga dito igbo welain Nahurot sige mo ang tinda doy. Wala din ma'am. Kaduhang balik na niya na ma'am. Isultiun day kakarong adlaw. Naasid na. Mo ni ang tao nga giswerte rong adlaw. Si Mr. Insay mo ngandoy. June ma'am. June. Ah, Tinod nga ngan. Billmore. Ha? June Billmore. John Bilmore taga Taga Carmen. Carmen si Katona Bohol. Asa sa Carmen dapit doy. Poblacion Sur ma'am. Poblacion Sur, Carmen Bohol. Lami maglight sa Carmen ah. Oo. Manglaag mi adto idakep. Naputi naman lagi na. Amo Oh, nagluta. buta na siya, ma'am. Ipakapin pila nimo na ho. Ha? Ano siya ma'am? Mahal. Mahal. Mas mahal di ay na. 55 million. Unsa guys, na ako'y pakapin pero di ka nang luta ha. Dadari lotion. Mulami gani nga hang panit ani pohon. Pila naman at tanan. Tagpila kuno ng luta. 55 ma'am. 55. 68 gali ang panan yun. SRP. 68 is RP inza 55 ag kuan wholesale. Pila naman to tanan? Kani ma'am? Kuwangan pag kuwan. 8. 8. Ana ra laman ang 8. Naku magprota ka ina ina na magaling ina no magprota pa daw kung ano ya Char. yeah I'm serious Hala ginuo ko. Wa na laing pakapindoy. Mga tupad yung pagkapin. Mapurdoy na ni si Mr. John Bilmore. Bilmore ba to? Oo, Billmore ma'am. Bilmore. Ulitaw pa ka. Oo. Hala guys, available pa di ay ni si Jabuutan la ba? Anja, kanang very good business partner. Ay! Very good in selling. Dako ka jog halin everyday. Ikaduha na kuno nini nga trip. Surtiun man. Nanay uwan. Pila naman eh. Kuwang na lang og gamay. Og og kaluyan kuno ning among negosyo doy, ikaw kuno among ang kanang delivery man daan ni ha. Yang po yun ano ma'am. Ay, pagluhod-luhod di gadyo nag-ampo doy kay tiaw ba na sus Ginoo ko labing dako ang kwarta gadyo in taon. Na, ay sus, balik ka laman. Kay di man ko kalugar og punit. Hani naman ninong during naunsa naman ni isang taon. Luhod-luhori kuno adtos Fatima doy. Oo. Panagkat kuno nga Nagkuta na. mukli kuno ning amo ang business kay kuya po ning ang business partner po. Luhod-luhuran kuno ni Jaog pangadyos Ginoo nga ti abana. Sunod nimo balik ari doy pag bilin og ngan og address og ana na may mga ndig address kanang cellphone number ha kay mo text ra mi nimo mo order mig nilibo nga beauty. Siya ro ning among naong og di ma gwapa ha sus Ginoo ko. Hi Mads. Kuyawa na nabo di ka Mads. Asa ni putang? Ay pagbilin day kunog number. Ah. Hi guys, ug mao na to guys, human akong palit sa sabon, daghan ka jud 200 ka buok kay padatos Amerika adto na mo ibaligya. Kuyaw ni among negosyo guys. Sana magmalampuso ni among negosyo kay tiaw ba ng Amerika na among ang baligyaan. Mga Amerikana unta mo palit daan ning among ang sabon nga Beauty International pangpaganda. Sana'y nagustuhan nyo ang video na ito. At kung nagustuhan nyo, paki-like at mag-comments kayo sa baba.
At salamat sa aking subscribers na 386 at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, sana ay mag-subscribe ka na. At salamat sa panood sa aking mga video at pagsuporta sa aking channel. Thank you for watching. Bye-bye!